Mga jeepney drivers nga nawadaan og panginabuhian kay wa pa makabiyahis kadalanan, lakip sa gihatagan karon og temporary employment sa dakbayan sa Mandaue. Ang report ni Nico Serino. Sa buhatan sa Mandaue City Legal Enforcement Unit, giproseso karon ang application niining mga gustong mahatagan og temporaryong panginabuhian. Ubos sa tupad program sa Department of Labor and Employment, kaabag ang city government, priority ang mga displaced workers karong panahon sa pandemya. Kining mga jeepney drivers nangadto aron pagproseso sa ilang mga papeles ug maka-avail sa program. Makatrabaho sila og napo kaadlaw og sweldoan og 400 pesos ang adlaw. Muabag sila sa mga buluhaton sa legal office pag-inspeksyon sa implementasyon sa mga health protocols sa syudad. 68 ni sila kabuok, wa ni sila kadawat og ayuda sa gobyerno sama sa SAP, UCT, nya dili sila membro sa Corpis. So mao ning atong gitagaan. Usa si Verlito sa miproseso sa iyang application kaganiha. Sukad Marso, wa na siya makabiyahe sa giabangan nga jeepney nga may rota nga Liloan, Mandaue. Aminado siyang kinahanglan yung manikay-sikay gumikan sa kalisod sa kinabuhi. Iyang panghinaot, katugta na ang mga jeepneys nga makabiyahe pagbalik. Para na mo sa mga UZ driver, dako na gikintabang. Ay, kuan. Kung nga, samtang wala pa po ang kuan ba, jeep. Nasa ingani ba? May na lang. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitong Bisdak.